Usa ka coffee stall ang gitulis din ang mga sospek wa magtabon sa naong ug nakuhaan pa sa CCTV camera. Kapulisan miawhag sa mga sospek nga mutahan na lang sa ilang kaugalingon. Ani ang report. Sa CCTV footage sa usa ka coffee stall, unang makita ang usa ka lalaking customer nga nagbayad sa iyang giinom nga kape pinaagi sa e-wallet. Samtang nagpahipi na ang laing lalaki nga nagsulob og hoodie jacket nga puti. Taod-taod ni duol kini dayon kuha sa cellphone sa customer samtang adunay laing lalaki nga nakaitom og t-shirt ang niabot og voluntaryo usab gihatag sa lalaking customer ang iyang sling bag. Ang laing suspect ang nitiyon og pusil sa cashier dayon demanda sa paghatag sa kwarta. Human makuha ang kwarta gikan sa kahera ni sibat ang mga lalaki. Nahitabo kini pasado alas 12 sa tungang gabi sa Salinas Drive, Barangay Lahog. Giadto sa GMA Regional TV Balita Misdak ang dapit o giasoy sa 19 anyos nga cashier ang nahitabo. Gikulbaan sir, as in, kay ni kuha naman to yung kuaban, kung dili ihatag patya na lang patya. Nahadlo ko ato sir nga time na basig dayon nila, nabasig to tinod-on gid nila, so akong gikuan ako na lang gihatag ang kwarta nga papel. Samtang matod sa inahan sa cashier, nagtuo sila nga giplano ng daan sa mga suspek ang pagpanolis din kadtong customer posibleng kauban matod pa sa mga suspek. Gibasihan niya ang voluntaryong paghatag sa customer sa sling bag bisan og wa kini tutoki og armas. Dili una ipakita sa Balita Misdak ang naong sa customer hangtod mapamatud-an nga nalambigit kini sa krimen. Kano magka-istorya sa apelto siya? Giduol mo sa itom, sir. Giduol mo sa itom. Yung jacket, gikuha mo sa itom nga, katong itom sininag, isaglay dari katong bag. Klaro kayo, dili sila makadigal sila. Oo, klaro kayo, sir. Matod sa kapulisan nga nailhan na nila ang mga suspek kinsa notado matod pa sa paghimo sa krimen. Gani na bilanggo na sila kaniadto human malambigit sa susamang krimen apan nakagawas sa bilangguan. Dunay mensahe ang Philippine National Police sa mga suspitsadong tulisan. They should surrender na lang to the police para maatubang nila ning ilang gibuhat. Because we know what will happen, no? Kay balo na taon si may tabo. Sooner or later, madakpan gyapon sila. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.